Nagbag naman lagi mo daan nga cleaners man ninyo karon. Wednesday meron tanaw na itong cleaners Edward K. English, Manilin Constantino, Mary Joy Baog, Bibi Jean Patricio, Gisa Kabungkag, Brian Itang. Pero kanang Brian Itang gibalhin na sa Friday. Friday na kamo Wednesday mo. Alam paso. Nakisilig dito. Alam ma'am, di sila maminaw ma'am Cleaners nila karon. Si Mamay ma'am nagbag na daan. Ako, naunar ko. May, lampaso may. Agoy. Ang mga babae sa likod ma'am, nagsigirag lipstick ma'am, sigirag pamulbos ma'am. Wala nang lihok ma'am. Sige. Anhiya na ma'am. Sige. Lipstick po dia. Nakabalos po mo sa ko. Unar ako Unar ako. Hi, sa'yo na ka uli. Balunan. Sa mga apil, gid ang tagtaran o butang ang bago. Bantog na bugat kay kong bagyo, sa mga buong Lublak, butang, yung lublak doon sa kong bago, nabuak na noon. Samtaan nga. Dili butang sapatos si Jumare. Dekhana ba may pag-cleaners din ako karon dahil. Kuangan mo maayo ba si Mamay gudaan ba? Yun tiles sa mabog butang man sa kong bagbay. Sangin na ni Mama ni bay. Mamay So love me like you do, love me like you do.